Yun! Woo! Nice! One more! Yeah! Wala, Gelek. Sakay na pati. Excuse me! Sige. Ang sa tumaingat rin na side. Okay lang. Okay na itong bantayan na yun. Lupad. Hawa na, hawa. Mga presidente, welcome. Sige, Bem! Go, Bem! Sugang, Bem, boy! Ay, picture! Ay, wala na. Dito ka mo. Kaya? Okay, kayo. Ayaw ka vlog Riders na eh. Kaya, no? Gwapo sa kite. Hadlok siya maipit. So karon guys, nagatabok na siya sa sapa. Yes, huwag nakatabok mo. Naanay na una. Katong mga bata, yung nag-ubad-ubad.
Smile ka mo, di be? Okay. Kuya Jong Jong on the move. So guys, yung ani among ginaagyat.
kuya. Guys, daghan pagdabilin kay mga dagko na motor ang uban kay nanganap. Ligo.
Op! Girl power. Ay, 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 ayaw na, ayaw na! Ah! Mas ganda! Woo! Yay! Amo na, dapat ang salik ka mo sa bayi kay kusgan ya mo na. Turun sa ata. Oh, next! Kamo, mabilin pa ka mo. Boy. Kung nasa itong ng friend mo, nagulang ang kwan. Ay, kuha na na ito yung kay...
Andong. Andong. Andong eh. Aduh. Guys, karon kani ang amon din agihan. Taas kaayo. So, lapit na ko sa babaw. So, hindi ka kaya sa nagahaw. Balik lang sa Temex ga. Kaya eh. Kaya eh. Record. Balik na lang sa Temex. Temex na lang. Mas Kita na. Oo. Temex Ang Team X gahom ka nga una mo. Gani gahom una sa Team X daw sa Kill X daw ano ha. Balik na lang anay niya. Sayang may gubag ipahirap ka kaloring kit dito sa balay ba? Oras man. Ay, naano yung break? 3:27 na mag-4 na tingala ko nga gadulom na. Alas 3 na? Oo. Alas 4 na? Nagutom na gani ko. Pets daw Luka. 3:28 pa lang, lapit na. Nahapulan ko na sa Half hour. Pati ang tire sa atras to basta magkuhan. Arang ka! Lahat. Pangbili lang ginilala mo ba? Hindi man pwede. Ha? Hindi pwede maluk sila diri ko dili nila. Kasi nagbutong na sila. Basta ko pud sa atong boss. Nauna, at mga una ang motor. Kapay-kapay dyan!
Kaway, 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 kaway! Ano ko dila? Kaway, kaway! Okay, okay, okay. Marami kayo may butanganan na. Kapoy. Pwede na mag-amuta. Hindi na sa sugot o hindi, boy. Gusto sa'yo, pwede mo trotol niya. Kuya. Okay lang, kumako. Darling, nagulig. Amo nang iyakat to. So, hello guys, mayong hapon, time check, 5:43, niabot nami guys. Pero, ang uban wala pa. Kami pa lang nauna guys. Ang uban, madunggan man siguro ninyo, paabot pa. Bye!